Hi guys! Ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel na ako diri sa Bye-bye. Kamusta mong tanan guys? Maamping taron bye kay malagi na naalagi sakit ko noon, mga ubo-usip ko lay ko noon yung kuan sa niabot ng mga sakit. Ako po guys, pinakop adlaw. Murag maglisod ko ginhawan siguro sang sinus ni manawa jud ko nakapag-vlog. Pagay murag narang-arang na kong gamay karon guys. January 12 day ron guys. Aning duty gahang bana hapon. Iyang duty guys sa kasima nakasara. So manang karon na arang mingawak adto ang briefing area. Kay basin lugi pangita na pud nila ron ang wheelchair kay wala gi mo gawas ang wheelchair siguro nahadlok lagi ni. Naon sa nga wa man magpakita nga murag ni sabay lagi pud sa krisis karon manang krisis jud mi kaadto ron siguro. Ngita lang jud ko maagin ug mo lagi na guys ug magluto-luto ko dari wala gid mo order kay lisod kadtong mga tao. So malugi lang po guys ug magluto ko way order. So wala jud koy mahimo siguro mangita lang jud ko siguro kong trabaho. So hamo pakit-on karon dari sa mga nahitabo sa wheelchair quatsing. So tanaw na to guys. Tanawan niyo guys mo ni kanang dapita didto. Kana dito ang briefing area. Hamong patanawon guys na wa jay mga gis dapat ingarong oras sa daghana na kadto nagmananaw. Wala jud karon guys kay wala gi nagpakita ag wheelchair dari. Gapon wa pud. Mo ra man ipangitas mga tao dani tanaw guys ana nay dakang bangka nas nga kana nay gamay. Feeders na siya guys kanang gamay stapad na kana mo na siya nagpakaon kanang na-stopad sa dakong bangka. Mo na magpakaon sa mga wheelchair wa lagi mo pakita. Gusta to ana dito pa dong guys kay gipangita dito dapit sa lawod. Kay asa ka sila ron nagtago. Daghan man na sila kaadtong wheelchair guys giatiman man na dari og pakaon mo na ipangitas mga tao dari. Wa lagi mo pakita karon. Kay basig nagtago to sila kay nahadlok to sa bawod bitaw kaadto sa mga niaging adlaw. Manang luy kay mga tao dari kami luy pud kaadto mi guys kay wa jud mi kita hang bana. Graduating hang anak kong tuiga guys nga graduate og criminology kinahanglan jud namo nga nami income. Wa man jud siguro mangita na lang siguro kog trabaho. Na kana mga bangka nga dagko guys asa man na kay ag mga gis na liwa di mga tao sa una pero tindaghana din ng mao daghan gid kaadto ni mga gis mga nakaulong diha mga naka-life jacket daghan kaadto na diha dapit tapita magilira guna sila diri guys abot guna diri sa mong atbang dari nga na karon wa na jud mo ni kisabay pud sa sobrang krisis karon manang arang lisirag mga tao dari. Siguro ako guys mangita na ko pamaagi nga wapo ko lagi pagkikitaan dari kay magluto-luto ko guys maninda ko mga sudan. Wapoy mamalit kay naglisid man ang mga tao manang wa jud ko income. So una daghan kadto ko order na mga pagkaon kay mga tao dari magsalig man mag mga order. So nakoy kita nya karon wa na. Manang siguro mangita na lang jud ko pamaagi nga manarbaho ko. Guys, mga to guys, makakita na muna ni sa sitwasyon dari sa among lugar sa Uslob. Mao ni siya nga pinakasikat man ni siya nga kanang wheelchair watching lagi dari pero usaw man aron wa man di nananaw. Mao na gina lisod kaadto na. Guys, luoy ka jug mga bangka. Pila ni magduha na ni katuig nakatambay dari. So una sus grabe ang kita dari. Dagko ka jug kita ang mga tao dari mga nakaroon na nga guba na. Nakatambay ning mga bangka dari. Guys, ato ko sa tanom na mga kawayan nga mao ni himuog kuan sa bangka na nga kuan na nga daot na nga unsa na ni. Guys, di anak ko daris bay. Tanawa na anak mga bunga. Hanap po ni panghuhaon guys kay
Mo dali ra man ni siya mo kuan na ah. Dali ra ni siya tiguwang, maguwang ba, dali ra maguwang. Diyan lang sa panguhaon diyan ay mga kuan mga tin-batin daghan. Nang sang anihon unja guys kay nang ihatag dito sa among silingan bitaw nga mo utanda na dya ug hana sang tagaan guys bayluan pud na ni dya og sa katri nga itlog wanang wala mi dari baylo laman mi kay ang mga anak di man mukaon na ning utanana so magbaylo na laman mi hala na ay ning kuan sa ilawom di ah nang anas ilawom nang ang mga sapal sa kuan guys hanang ipamutang dana kay kuan pud siya ma-fertilizer man pud mga siguro siyang namungan na naghanag ko gagmay kaadyo naghan kaadyo gagmay to nagigibitay sa ibabaw to na sang anihan unja guys nagman na magpamahaw kay magluto sa ako og pamahaw sa ang bana kay duty. Diyan aghang mga pabo di Wala pa mo kakaon. Huwat sa ha. Huwat sa kay halaan sa man imong gikaan. Kuha sa kog tuwa ha. Sa kay pakanon ra mo. Ha? Nira Ikaw. Ikaw. Dirang, ano man mong di mo ngaon? Yan, kay sa kuano kay buka-buka man ang ijahang. Ang kaon na. Ano man, nauwaw mo? Hindi na kaon na. Muhawa na ko. Guys, bakitin mo na ho guys sa hang lima beans na mao ni siya guys daghan ka sa buwak. Daghan kay sa bunga. Sa baba daghan ka sa bulig-bulig nga bunga ni guys. Diya lami ini siya guys ug kuan kanang malaja na bitaw na si Jan. Kanang maingani na Nang malaja na sa ingani Kani siya guys, pwede ni siya nga kanang ang liso ra ani ni siya guys. Nga kuan kani ang liso guys nawa ngani ijang mga liso dag pa dun ijang liso danin guys ug tambok ni siya kay hang tanong kay niwang man mo ni ngani siya mura ni sa imong lat-anan siya lami ni mura puding munggus diyan ni mga hinog wala syagit nagahang pabo nga ni siya mahinog. Kuan siya nga ni saba ka jud ang pabuda ha daghan ka jud bunga So mao ni say lima beans. Lami ka jud ni siya lat-anan butangan nimo imong gisahon. Pwede pud nimo tunuan. Diya guys ning bunga nagahang batong na say mga bunga bisag wala na siya kasi kasuha. Na bunga na Kautan na dahil mi din isang batong. Nagbitay akong nasa mga batin-batin. Diya haraman silang gisagol na ni sa mga kuan. Tawag nito, patulang nga Bisaya. Tanawa ni guys, bumura ka adun ni siya guys, nana sa mga buwak na mga buwak. Diyan dihaghang mga taong guys. Nanapay mga buwak. Ngiwang laman siya guys kay wa ati manahe. Nadaghan ka sa diha mga pangsud man hag sako. Wa na magud siya muuwan.